Mandaue City Police Office nagpahigayon og munition exercises niadtong milamayng weekend. Mga senaryo, robbery hold-up ug bomb threat. Tumong nini aron masukod ang pagbansay sa kahanas sa mga moresponde unya mga pulis kung dunay tinud-anay nga alarma. Si Chone Carion sa report. Usa ka gasoline station ang gitulis sa nagmotorsiklong Tulisan. Milanat og 4 minutos ang pagresponde sa mga sakop sa Station 2. Din gibutangan dayon nila og police line ang crime scene. Nahitabo usab ang ginukdanay di napatay sa mga pulis ang Tulisan ug dinhi miresponde ang taga-Regional Crime Laboratory. So parang atong mga tao pa naman makabaw naman sa pagresponde then the basic requirements with the police line nila namang ang dala naman nila nga ito. Then, ang response time, ako nakita, medyo panasad, matter of 4 to 10 minutes. Nakabot na nga ito ang responding PNP personnel. Then, siguro doon na lang refinement na mong gamay. Samtang usa ka bomb threat usab ang nadawat sa Paknaan National High School. Daling napahigayon ang evacuation sa mga tinunan o mga magtutudlo. Ang atong nakita ko sa atong bomb threat, ang ato sa nga EOD-K9 may capability na tadiron sa Piero 7, mas madali na ang ilang pag-react kay may service, may personnel na nga dedicated. Matunin Toma nga mas paligunon pa nila ang motorcycle riding unit nga anga gidunta nga sila ang unang moresponde kun may alarma. Mangayo usab sila sa Mandaue City Government ug dugang motorsiklo kay magamit kaayo ilabi na sa suotong dapit sa dakbayan. Lakip na usab ang pagpangayo ug dugang armas de fuego. Mupahigay na usab ang MCPO ug simulation exercises sunod buwan sa simbahan din timing usab kay Misa de Gallo. Chona Carion, Balitang Bisdak.